Commentary. Usa ka tulumanon nga maghatod kaninyo sa hanayog tinaw nga impormasyon ay tungod sa manakasulat sa Biblia. Bible Commentary, programang maghatag komentaryo sa positibong pamaagi sumala sa manakasulat sa balang kasulatan. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Atong mabati ang dayag og mga tinagong kahibalo gikan sa Dios nga atong masayran dinhi sa tulumanon. Bible Commentary. Bible Commentary. Human races have troubled in mind, nothing else but shameful things, but God have seen what is happening. Okay, daghang kay salamat ug mayong adlaw sa tanan nato nga mga kaigsoonang tigpaminaw. Ani an usab kita ni mga taknaa sa pakig-uban kaninyo sa atong mga suki na kayong tigpaminaw sa atong usa ka taknang tulumanon dinhi sa kanginan. Sa gihapon kini ang inyong igsoong judyak di Ejim ingon nga mapasalamat diha sa tanan nga nagsubaybay sa atong programa sa matag karon ug unya. Ato usab pagaisgutan karon makigsunan tigpaminaw kini nga gisulti ni Kristo nga gipasidaan sa una pang mga adlaw nga matud pa niya nga sa pagbalik ug sa pag-abot sa kingharian ug sa pagpadala sa Dios sa iyahang representante nga mao ang mangluluwas nga gitawag sa uban og Kristo o gitawag sa uban og anak sa tao, anak sa Dios nga diha mopuyo sa tao aron ka pa sidunggan o kapamatud-an ang Dios kay ang anak man ang magpamatuod may tungod sa amahan nga mo ang Dios nga maglalalang. Nga matud pa sa uban nga ang pag-abot ni Kristo magapamatuod pinaagi sa mga ilhanan ug labi na gyud nga magapakita kini diha sa kawanangan sa kapanganuran sa ilang maong mga explanation o description o ilang mga assessment dinhi sa mga pagpasabot nila ngadto sa katawhan nga diin gikuha o gibase dinhi sa balaang kasulatan matud pa nila nga mao ang kasulatang Biblia. Apan dinhi sa atong programa sa usa ka takna nato nga pakig-uban diha sa tanan nato nga mga kaigsoonang nagsubaybay sa usa ka taknang tulumanon dinhi sa kanginan. Ato kini ipasabot nga ang pag-abot diha dinhi sa kalibutan sa anak nga moabot diha sa tao dili makita ug dili masabtan sa mga katawhan nga nagpaabot og mga ilhanan. Mao manggani nga sa unang mga adlaw sa diha nga ang mga paresiyo ug ang mga magbalantay sa mga denominasyon sa nagkalain-lain nga mga prinsipyo sa pagtuo sa tao sa unang mga adlaw sa kasamtangang panahon ni Kristo Hesus. Nangita sila og mga ilhanan ngadto kang Kristo Hesus kung siya nabagayod mao ang gipadala sa Dios nga gihisgutan sa kapanahonan ni propeta Isaias nga moabot nga pagkatawgon og Mesiyas o pagkatawgon og Kristo. Matud pa ni Kristo Hesus ngadto sa mga tao nga mga nagduda o didoso gayud nga si Kristo sa lamang katao nga nagpatuo to. Matud pa niya walay ilhanan para sa mga tao nga sigurista, mga maot nga mga tao, mga milo ug mga bitin. Wala kunoy ilhanan nga ihatag ngadto kanila gikan kang Kristo Hesus para siya hiilhan sa iyang pagkatao nga siya na diay ang tao nga gipuy-an sa Espiritu Santo sa kamatuoran nga ginatawag og Dios anak nga mopuyo dinhi sa tao sa atong kalibutan. Mo nga ang mga tao nagpaabot nga aduna gayoy moabot sumala sa hula ni propeta Isaias nga adunay ilhanan. Mo nga niingon si Kristo, kung kamo man nagpaabot sa nadungog ninyo nga mga sinultihan sa hula sa inyong propeta nga si Isaias, matud pa niya, maayo kaayo kamong mo bantay og mga ilhanan
Kung mo itom na ang dapit sa habagatan mo ingon dayon kamo nga hapit na ang ting-ulan o kaha moabot ang kusog nga ulan. Ug aduna usay mahitabo sa inyong mga pagtagna sa maong ilhanan. Ug pula na gani ang dapit sad panan sa adlaw diin didto mutago mosalop ang adlaw, moingon na usab kamo nga dili na madugay moabot ang ting-adlaw o ting-init kay pula kaayo ang sadpanan o kublihan sa adlaw. Og aduna usay mga panahon sa inyong pagtagna nga mahitabo. Apan sultihan ko kamo nga maayo kaayo kamong muhatag og mga kahulugan sa mga ilhanan sa tilimad-on sa inyong makita sa kawanangan dinhi sa kalibutan. Apan wala kamo makabantay sa mga tilimad-on ug ilhanan sa pag-abot sa maghuhukom ug mangluluwas nga mao ang inyong gituuhan nga anak sa tao. Wala kamo makabantay. Mao nga ningon si Kristo nga panagtukaw kamo kay sa iyang pag-abot walay takna ug walay oras. Ug dili usab kini magdala og ilhanan sama sa mga tilimad-on nga inyong giatangan sa matag karon ug unya. So mga mao nga kun ato kining tan-awon kadtong mga nagbantay sa ilhanan, labi na gyud tong mga Kristiyanos nga nagpamatuod nga inigbalik kuno ni Kristo, magasakay diha sa panganod, mao kana ilang giatangan nga mga tilimad-on. Pakyas kini mga kaisunang tigpaminaw. Pakyas kini nganuman si Kristo nagbilin og istorya nga dili siya maghatag og ilhanan o dili siya maghatag og mga pagpaila nga mag-ingon nga si Kristo tuwa didto. Daghan sa atong mga kaigsuonan nga atong mga texter sa ato ang programa dinhi sa Kanginan, mga manawag pa sila nga matud pa nila nga si Kristo kuno naa sa ila. Naa sa ila nagsunod og laing lawas ang gigamit nga ang ngalan kuno Santo Niño. So, kung atong tan-awon dinhi sa Biblia, dili kana tinuod. Matud pa usab sa uban nga mga Rizalista, anaa kuno nila si Kristo, nga mao kuno si Rizal. Apan kay patay naman si Rizal, ay wala na kini kamatuoran kung mauman. Apan matud pa dinhi sa Biblia, dili siya magahatag og ilhanan o tilimad-on nga matiid sa tao og hiilhan. Kung ato kining tan-awon, mo kining topic nga atong hisgutan, gihisgutan karon ining mataknaa. Usa kini sa topic sa giingon ni Kristo. Usa kini sa maong linya sa ato ang mga pagpasabot. Nga kadtong mga nanagbantay og mga ilhanan, mga pakyas kini sila kun mauman. Ang katumanan sa sulting Kristo nga ang iyang sinultihan mao ang matuman inig abot sa ulahing mga adlaw nga mao kining atong kapanahonan karon ang ulahing ilang gisgutan sa ilang panahon sa sila pa ang naglakaw nga buhi. Kadung na nagbantay og nanagatang nagpaabot nga pinaagi sa mga ilhanan tanan denominasyon 28,383 na karon ka denominasyon o grupo o hutlong sa mga pagtuo nga Kristohanon. Nga si Kristo ra ang pag-asa, si Kristo nga mao ang Hesus ang ilang pag-asa ni anang kadaghanon sa mga denominasyon. Kung atong tan-awon dinhi sa Biblia, pakyas kani sila. Ang anong pakyas man? Aduna may nag-angkon nga si Ruben Ecleo kuno mao ang Kristo sa PBMA. Nan karon kay wala naman si Ruben Ecleo. Nagpasabot nga pakyas ang mga diha sa maong mga grupo. Ang mga Rizalista nagpaabot nga ang hilanan kuno mao si Rizal. Apakyas kini makaigsuonan kay wala naman si Rizal. Ang nagpaabot usab naa kuno sa ila si Kristo nga mao kuno ang Santo Niño. Pakyas gihapon kini kay dili man kini mao ang sign nga gipasabot ni Kristo. Nagpaabot usab ang mga Kristohanon nga magsakay si Kristo sa panganod ug makita sa tanang mga mata sa tibuok nga kalibutan. Pakyas gihapon kini kay dili man kini mao ang gipasabot ni Kristo nga mga sign. Labi na gyud nga wala siya maghatag og sign sa iyang pag-abot kaya ang iyang babala or pasidaan nagingon siya nga panagbantay kamo og panagtukaw kamo. Nganong ingon ana man?
tungod kay walay ilhanan sa iyang pag-abot. Ang iyang gisulti bulahan kadtong mga nakasaksi. So diha na nimo hiilhan, hidunggan, hipamatud-an sa iyang pag-abot. Pero kung ilhanan man sa iyang pag-abot may tungod sa gingharian, wala kini ilhanan. Kun man kita nagmatuto sa pagbantay sa Kristohanong pinulungan o Kristohanong tuluhan, nga ang Kristo ang mubalik, nga dili na Kristo ang ngalan o dili na Hesus ang lawas, mga pakyas kining tanan nga na nagpaabot, nga nagbantay sa mga ilhanan or sain. Sumala din ni sa Biblia sa gisulti ni Kristo. So gani nga kining ato ang programa, thousand or million ang nangahitingala sa atong programa sa palibot sa atong nasod sa Pilipinas. Ngano man, kay ang atong gipamatud-an dinhi, dili man nag-ingon nga ania o atoa didto. Kay kung atong tan-awon dinhi sa Biblia, gidili ni Kristo sa pagpamatuod og sa pagtuo og sa pag-anhi og sa pag-adto. Niadtong mga gidungog og nagpadungog-dungog. Nga si Kristo kuno atoa sa mga awaaw, si Kristo ani adere o si Kristo naa sa mga kwarto o sa mga lawak, ang pasidaan og ang babala ni Kristo. Ayaw gayud kamo pag-adto niana. Kay sa iyang pag-abot, dili siya magpasidungog nga ako ani adinhi, ako ato adidto. Bulahan kadtong mga nakasaksi. Ug inikabot niya din sa kalibutan ang lawas nga gamiton sa Espiritu Santo sa kamatuoran nga wala magdala og magpabandilyo sa kamatuoran ug walay ilhanan nga makita. Ang tao nga gamiton ni ana mao kana ang gitawag sa Dios og gingharian sa Espiritu sa kamatuoran. Mao nga gipasidaan ni Kristo nga ang gingharian moabot. Apan matud sa pangutana sa mga pastores sa unang mga adlaw, mga pastor o mga magbalantay o mga paresiyo kon mga pari man, nangutana ngadto kang Hesus sa iyang pagsulti nga adunay gingharian moabot. Kay ang pagtuo sa tao nga ordinaryo kayong pagtuo, ang gingharian murag kapitolyo o murag kahaog palasyo ang ilang pagsabot sama sa dakong gihimo nila nga templo didto sa Jerusalem. Mo'y ilang pagsabot ni adtong mga panahon na. Apan ang pagpasabot ni Kristo dili ang templo nga gibuhat didto sa Jerusalem. Adunay usa ka butang nga iyang gipasabot mahitungod sa pulo nga templo or gingharian. Mo'y hinungdan nga nasabdan kini sa mga paresiyo, mga pastores, ug mauusab ang sinugdanan og hinungdan nga nakapangutana ang mga paresiyo. Ngadto kang Hesus. Nga atong mabasa din sa Lucas Kapitulo 17, versikulo 20, hantod sa 37, no? Ato kining mabasa. Nga nag-ingon din og sagi pangutana siya sa mga paresiyo, kung kanusa ang iabot o ang pag-abot sa gingharian sa Dios. Mo kini ang ilang pangutana. Kay nasabtan man sa mga paresiyo, pari o mga pastores ang mga magbalantay sa mga karnero diha sa tinuoang ginatawag og denominasyon sa Dios non o Kristohanon. Gipangutana siya nga naghisgot ka man magtutudlo ang adunay umaabot nga gingharian. Kanus aman ang iyang pag-abot o kanus aman ni iabot dinhi sa kalibutan. Mo kini ang iyang pangutana. Kay ang mga paresiyo ugod wala man masayod kung kanus kini iabot, kay usa man lang sila nga nag-alagad sa mga tumutuo sa Dios nga katawhan. Apan wala sila kalabutan or kalibutan o kahibalo. Wala masayod kung kanus kini iabot ug asa kini iabot, apan sa ilang pagpaniid ngadto ni Kristo Hesus sa iyang daghan kaayong gisaysay nga mga salabtunon nga mga sugilanon, na ilang nabantayan nga si Kristo usa sa may kasayuran may tungod ni ining mga prediksyon sa umaabot nga panahon. Mao nga nakadesisyon sila nga ilang gipangutana si Hesus ni adtong panahon na. Nga nag-ingon sila nga kanus aman moabot o kanus aman iabot ang gingharian sa Dios ug unsa may aylanan. Og si Kristo Hesus sa iyang panahon, iya kining gitubag ang maong mga pangutana aktual diha sa iyang atubangan. Siya mitubag
kanila nga nag-ingon, ang gingharian sa Dios moabot nga dili pagaubanan sa mga tilimadon nga mapaniid. Bot gipasabot nga ang gingharian moabot dili nimo hiilhan kay wala kini kauban nga mga ilhanan, inig-abot niya. So kadtong nagbantay nga adunay ilhanan nga magsakay sa panganod, makita sa tanang mga mata, niining sultihan ni Kristo kay matud pa niya ang tanan gipamulong sa sinugo sa Dios. Pulong kana sa Dios kay ang namulong nga sinugo Dios man usab, matud pa niya. So kining mga pulonga, pulong kini sa Dios nga diha ni hulma sa lawas ni Hesus ni adtong mga adlaw samtang si Hesus nga tao gisugo o gigamit sa Dios nga mao ang Espiritu Santo sa kamatuoran nga ang iyang sinultihan puro gayud mga tinuod. So kung ato kining tan-awon, pakyas di ay ang nagpaabot nga si Kristo mobalik og moabot pag-usab dinhi sa atong kalibutan nga magsakay sa panganod ug makita sa tanang mga mata. Kanang na nagbantay sa mga tilimadon or ilhanan, pakyas kini sila. Nganuman, klaro man kayo sa sulti sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus sa iyang gitubag nga pangutana gikan sa mga Parisiyo nga nagaingon, kanus aman moabot ang gingharian sa Dios ug unsa may ilhanan matud pa ni Kristo. Sa iyang tubag niingon siya, ang gingharian sa Dios moabot. Sa ato pa moabot yun na, pero dili ka kabantay kung wa ka magtukaw kay wa may ilhanan. Ang gingharian sa Dios moabot nga dili pagaubanan sa mga tilimadon ug mga ilhanan nga mapaniid. Unsa may buti pasabot aning mapaniid? Kanang makita madunggan sa mga tao nga mao na ni ang ilhanan. Mao na ni ang gibuot gipasabot ni Kristo kay kanang mga nanggula, nakita, mga katingad-an, mao kini ang ilhanan. Pero matud pa ni Kristo, matud pa niya, dili pagaubanan sa mga ilhanan og tilimadon nga masabdan sa tao ang pag-abot sa gingharian sa Dios. Og dili usab sila magaingon nga di ara o tuara kay tan-awa ang gingharian sa Dios anaara sa taliwala ninyo. Kining pagkasultiha ato ning masabtan nga ang gingharian sa Dios anaara sa taliwala ninyo. Wala nila ni masabti nga kadtong lawas nga Hesus nga didto ang tingog madungog nga ilang gisalikway adtong panahona. Mao kadto ang puy-anan sa Dios ug ang Dios gayud mismo mao ang nagasulti ni adtong mga panahona apan nangita pa sila sa gingharian kay ang ila manggong pagsabot nga gingharian kadto mang dako kaayong templo nga murag Malacañang ug murag mga palasyo. Dinhi niini nagkulang ang ilang pagsabot. Maong nangutana sila nga kanus aman moabot ang gingharian nga sama sa kapitolyo ug palasyo. Wala nila kinihisabti. Mo nga dinhi sa atong panahon kung ato mang tutukan ang mga nanagbantay sa mga ilhanan, mga pakyas gyud sila hurot ug kun atong kapamatud-an dinhi sa Biblia kay maumanay mga tinuohan ug baruganan ug prinsipyo sa mga nanagtuog Dios nga nagbantay nga si Kristo mobalik pinaagi sa ilhanan nga magasakay kuno sa panganod. Napakapakyas makaigsunan tigpaminaw. Wala siya moingon nga mobalik siya nga ingon ni ana magsakay og panganod nga makita sa tanang mata kay usa kana sa mga pagpahigmata nga katarungan nga gigamit sa Dios ngadto sa mga tao kung talented bagayod ug insakto. Mo nga dinhi sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 23 niingon si Kristo Jesus sa iyang panahon nga kung aduna may moingon nga ang Kristo atua didto sa kamingawan, ang Kristo atua didto sa awaaw, o ang Kristo atua sa kwarto o di ara dire nagatago, ayaw gayud ka mo pag-adto. Nganong dili man padton, ila man ang mailhan na ang mailhanan ay tuara sa awaaw tungod sa mga ilhanan, ay di ara sa kwarto nagtago nagpakasanto ninyo, nagtago-tago ingon ana nagtudlo o ni ara di unsa ka o unsa na lang ang mga ilhanan. Pero matud pa ni Kristo dinhi,
Inig abot sa gingharian sa Dios kanang lawas nga gamiton sa Dios kay ang Dios tingog man lamang ug usa lamang ka espiritu. Wala kini ilhanan. Mao manggani nga giingon niya bulahan kadtong mga nakasaksi kay ang pag-abot niini. Mao sila'y makapamatuod kay kalit ang pag-abot mura kinig kilat sama sa kilat ang maong hitabo kalit. Nan kun kalit kini wala kini ilhanan. Kay kung naa kini ilhanan, dili kani kalit, aduna kini proseso. Mong ato gyud gipahigmata ang tanan natong tigpaminaw sa atong programa. Kay kini sila na nagbantay man gyud sa mga ilhanan. Mao kini ang atong mapamatikdan nga ingon ni Kristo nga kinahanglan kini. So kung kalit mali nga mahitabo, dili ni layo sa sistema sa sumbingay nga iyang gisulti nga sama sa kilat. Kay kung gingharian man ang atong hisgutan, dili kini gingharian nga gipaabot sa uban nga manaog dinhi sa kalibutan nga 2,400 kilometros kwadrado kini siya ang gilapdon ug ang gihabugon. Dili kini mao kay matud pa niya ang gingharian sa Dios anaara sa taliwala ninyo. Mao usab kini karon ang gikagubtan sa 28,383 na kadaghanon sa denominasyon or grupo nga naglain-lain ang ilang leader or ministro o founder sa Kristohanong tinuhuan nga ang tinuhuan nga Kristohanon si Kristo Jesus lang gyud wala na kunoy lain. Mao kini ang kadaghanon nila. Unya kun ang gingharian sa Dios anaa sa taliwala nila. Ngano kun mangutan nata kung naa na ba si Kristo wala man, nan asa man di ang gingharian? Nga ang gingharian sa Dios lawas man sa tao. Kung atong tan-awon sa Dios nga espiritu. Pero kung ang Dios aduna nay lawas, mupuyo na siya dinhi sa yuta. Aduna na siya balay nga sama usab sa atong tao nga naay balay kay kadtong balay o gingharian sa espiritu sa kamatuoran, lawas man kadto sa tao, mao nga kadtong lawas nga iyang gigamit mupuyo na sa balay kaya kinahanglan nga siya magbalay. Di ba napakaliwanag? Pero inigabot niya wala kini magpakita og ilhanan nga siya na mao kaya bulahan kadtong mga nakasaksi kay sila ang makapamatuod. Kaya kung dili kita magtukaw o kaha dili kita magbantay, dili na to tagaag pagtagad kanang gisulti ni Kristo nga tilawan ang daghan nagpatuo may tungod sa kaluwasan nga espirituhanong gipangako ni Kristo sa unang mga adlaw. Magbarog lang ta sa atong prinsipyo kay mauna ka na sa atong pagtuo. Nasipyat kita niini kay wala man di ay ilhanan nga ipauban inigabot niini bulahan man kadtong nakasaksi. So kung wala kita makasaksi niini magsusi-susi kita aron makadumdum kita sa ilhanan nga mauna na. Mo kini karon ang mahitabo nato. So sa una bitang panahon daghan kaayo ang magpamatuod nga sila mao nganong wala man sila kaila. May sama kuno sa mga adlaw ni Lot, mga adlaw ni Noe, ang pagkahitabo inigabot sa gingharian sa Dios. Matud pa din sa ato maning mapamatud-an din sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 28. Matud pa niya, kung pinaagi man sa espiritu sa Dios, ginapagula ko ang mga yawa sa sulod sa tao. Nan ang gingharian di ay sa Dios nahidangat na di ay diha kaninyo. Sa ato pa klaro kaayo sa iyang gisulti nga ang gingharian sa Dios naa na diha kanila sa katawhan ni adtong katawhan sa unang mga adlaw. Kadto di ay si Jesus mauman ang nakapagula. Nagpasabot nga ang Dios naa di ay sa sulod niya. Mo'y hinungdan nga ang espiritu nga dautan nga misulod sa tao na pagula niya kay pinaagi man sa espiritu sa Dios. So nagpasabot nga kung nahimo o nahitabo man kadto ang espiritu di ay sa Dios naa di ay sa sulod ni Jesus adtong panahon na wala lang nila nasabtan. Mo nga niingon siya nga ang gingharian sa Dios anaara sa taliwala ninyo. Napakaliwanag makaigsuonan. So ang Dios usa lamang ka espiritu. So kung ang tao nga inyong nakatingad-an o kaha adunay nabuhat nga dili mabuhat sa mga ordinaryo lamang nga tao, ato da kining masabtan nga ang Dios naa din niya. Kung naa man niya inyong matingad-an, daghan may magpalibot ni ini nga maminaw siyang gisulti. Nagpasabot nga naa siya sa taliwala.
Muning ingon ni Kristo nga ang gingharian sa Dios anaara sa taliwala ninyo. Napakaliwanag makiksunan ti paminaw. So dili kini 2,400 kilometros. Kining gingharian nga iyang una nga gipahayag. O kung ato man usab mapamatikdan o masabdan. Dini sa Mateo kapitulo 13 versikulo 37 nagingon si Kristo nga ang nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao. Ug ang uma mao ang kalibutan. Ug ang maayong binhi mao ang mga anak sa gingharian. Nan nagisgot man siya og anak sa gingharian, nagpasabot og maliwanag nga ang gingharian di ay manganak. Nan kun manganak man ang gingharian, dili kini templo, palasyo o kapitolyo. Kay manganak man. Kay kun ato nang sabton sa mabaw o ginagmay o minodo nga mga termino, kita kabag balay nga mga anak, kita kabag kapitolyo o templo nga mga building nga mga anak. Ang nagpugas sa maayong binhi mao ang anak nga anaa sa tao. Kay siya man to'y mag-istorya og mga langit nun o Diyos nun o espirituhanon nga pinulungan kadtong Diyos nga espiritu nga naa diha sa sulod sa lawas sa tao nga gigamit ni anang panahona. Kay mao man ay iyang puy-anan, kay mao man ay iyang gingharian, siya may hari niya ng lawasa nga iyang gigamit. Inigbalik na usab ni ana niya nga magkatawan tao, dili na siya mag-uban og mga ilhanan para masuta gayud kay ang iyang pagbalik mao naman ang paghukom sa buhi ug sa mga patay. So marunong na kay ang mga tao niini magbantay kay aron nga di siya mahukman, no? Marunong na. Apan dili gihapon sila makabantay niini ug dili makalikay kay wala na may ilhanan nga ipauban niini. Kay ang pag-abot sa gingharian dili pagaubanan sa mga tilimad-on ug mga ilhanan nga mapanmaniid o masabtan sa tao. Matud pa niya. Unya kung aduna say motudlo nga tuwa didto na adiri no adidto sa ilaha. Niingon si Kristo, ayaw kamo pag-adto. Nganong dili man padtuon? Kay ang kanang gitudlo nga tuwa didto ila man ang nailhan nga mauna na tungod sa ilhanan. Nan kay ang pag-abot niya wala may ilhanan. So ikaw ra gyud ang marunong makabantay ani, ikaw nakasaksi, bulahan kadtong mga nakasaksi. Kung ikaw usab gustong muapil sa mga napamatud-an sa mga nakasaksi, moingon usab ka nga unsa may ilhanan ninyo nga nituo mo diha. Musulti kadtong nakasaksi, dili sad ka makatuo kay gusto gyud ka nga sa imong pag-abot makita pud nimo ang ilhanan. Nan labi na nga niingon ni Kristo nga walay ipauban nga ilhanan, unsaon man nimo pag-apil niini. Mo kini labi na gyud nga kini mahitabo ang pagpili sa Dios sa paghingpit sa iyang luwason nga dili moagi kamatayon sa pito niya kakapungot, hampak or silot o katalagman. Gabii ang pagkahitabo. Unsaon maning ang mga tao halos man tanan mga tulog sa kagabion. Nga kung atong tanawon din sa Biblia, klaro man kaayo nga kung atong tanawon, ang Dios magapili og katawhan. Nga matud pa niya dili tanan ang iyang luwason. Bisan imo pang asawa, imong bana, ikaw nga asawa ang nakaila sa kamatuoran, unya ang imong bana wala makaila sa kamatuoran, dili na niya apilon pagluwas. Sumala sa iyang gisulti dinhi. Imong anak dili mo sabot sa mga imong nakita na sabdan tungod lagi kay wala ilhanan nga arang gamiton sa pagpamatuod sa kamatuoran, dili gyud kamo tuo. Labi na ang taong mga pilosopo, sigurista o mga tao nga naniguro nga wala gyud siya makasabot og unsay buot ipasabot. Mga kung atong tanawon din sa Biblia, napakaliwanag ang iyang gisulti nga matud pa niya nga sultihan ko kamo dinhi sa Lucas kapitulo 17 versikulo 34. Nagingon siya nga sultihan ko kamo nga niadto unyang mga adlawa adunay duha ka tawo nga maghigda o matulog anha sa usa ka higdaanan. Ang usa lamang kanila ang kuhaon ug ang usa mabiyaan or pagabiyaan. So kung ato kining maaninaw,
ang maghigda manggod, ang duha manggod nga maghigda sa usa ka higdaanan, magtiayon lamang kini. Di man pwede mag-usa kag higda sa usa ka higdaanan nga dili na nimo bana, dili nimo asawa. So gipasabot ni Kristo dinhi, kun ikaw bana ritubado ka man, dili ka mutuo sa gisulti sa imong asawa nga siya ang nakasaksi nianang gihisgutan sa Dios. Masuko gyud ka ikaw nga bana. Kun ikaw man nga bana, dili mo tuo sa gisulti sa imong asawa sa kamatuoran, mao gyapon sa imo ang mahitabo nga dili ka mutuo ikaw bana sa nasaksihan sa imong asawa. Kadtong nakasaksi ninyo kung kinsay nakasaksi sa kamatuoran sa pag-abot sa gingharian sa Dios, nga ang Dios na anak kay migamit na sa lawas nga mao ang gingharian nga gisgutan niya. Mag-away kamo niini. Tungod sa pagpasinsyahay na lang, mag-uban gihapon kamo sa paghigda sa usa ka higdaanan. Apan tungod sa kahimuot sa Dios nga ang imo lamang asawang lalaki o asawang babae, ang gikahimutan tungod kay siya'y nakasaksi og nakadawat og nakapamatuod, buhaton sa Dios diha sa aktual ang mahitabo nga kuhaon kadtong iyang gikahimutan, asawa man o bana man kaha. Sumala sa sulti ni Kristo. Sultihan ko kamo nga niadto unyang gabhiuna. Adunay duha ka tawo anha sa usa kahigdaanan. Ang usa kanila kuhaon ug ang usa kanila pagabiyaan. Wala gi designate ni Kristo nga asawang babae o asawang lalaki ang kuhaon, basta kadtong nagtukaw og nakasaksig nakabantay nga wala di ay nailhanan ang pag-abot, bulahan ikaw nagtukaw og nagbantay, kuhaon jud ka sa Dios. Mao kini ang dili na makapasok ang atong kaigsunan niini. Nga numan ngayon ani. Matud pa din sa adlaw sa Ginoo, si Juan Apostol kaniadto nagsalay sa siya nga diha siya nahisulod sa espiritu. So kung ato kining tan-awon nga giunsa man niya sa pagsulod sa espiritu, nahisulod siya sa kalibutan espirituhanon nga kung sa laing termino usa sa gitawag nga dimension, no? Dimension. So kung mao man ni ang mahitabo, hingpit kaayo ang kagustuhan sa Dios og istrikto kaayo ang iyang mga pamaagi. Duha gud ang naghigda sa usa ka higdaanan nganong dili man mahibalo ang usa sa pagkuha sa Dios. Kung man galing kini ang nahimutan niya. Ngano man usab nga dili naman lang usab ang isa mokuhit ngadto siyang kauban nga kuhaon ako sa Dios o mula kaon ako biyaan ka nganong dili man makahimo. Makaigsunang tigpaminaw, ang Dios dili na pagdiyosan sa uban pang mga Diyos, no? Gihimo gani niya si Iba, gipakatulog lang si Adan. Nganong wa man gyud mahigmata si Adan nga ana si Iba kun wala siya gipukaw sa Dios nga si Iba na ana. Mao kini ang mahitabo nga kinahanglan karon, kinahanglan gyud nga magmarunong kita, kay kung magbantay kita sa ilhanan, walay ilhanan ang Dios nga ihatag diha kaninyong mga maot, matud pa ni Kristo. So ang sulti niya, panagtukaw kamo, pagbantay kamo sa kapanahonan. Kung asa mo balik ang Dios ug asa magkatawan tao ang Espiritu Santo sa kamatuoran, pagbantay kamo kay masipyat gani mo, madala mo anang niingon nga tuwa didto sa awaaw, tuwa sa kamingawan, tuwa diri ang Kristo na anagyo diri, kay nanambal o nagtudlo sad og pinaagi Biblia o siya si Santo Niño o kinsa pagadiha. Wala kitay mahimo ni ana, kay dili lagi paadtuhon matud pa ni Kristo. Documented dinhi sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 23, nag-ingon, ayaw gayud kamo pag-adto kung adunay moingon nga tuara dito o di ara diri. Mausab dinhi sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 23 nga nag-ingon, og sila manag-ingon unya kaninyo, tuara o di ara ang Kristo, ayaw gayud kamo pag-adto, ayaw gayud kamo pagnunot kanila, ayaw pagnunot kanila. Unya kining 28,383 nga atong nadiskubre diya sa atong mga talaan sama sa Eniso,
talaan sama sa rehistrado sa gobyerno, sa civil registrar, sa magparehistro sa ilang mga legal nga mga organisasyon nga Kristohanon. Natala dito ang kadaghanon nga 28,383 na karon nga panahon. Ang rehistrado nga mga grupo-grupo nga nagtuo nga adunay Dios nga si Kristo Jesus lang gyud. Wala na ilain, perti na din daghana. Unya ila kining gipatuo nga si Kristo Jesus pagbalik magsakay gyud og panganod. Mao kana ilang ilhanan. Pag makita na diha nga nagsakay sa panganod, mailhan na nila nga mao na niyang Kristo. Unya kay nag-ingon man si Kristo, walay ilhanan inig-abot sa gingharian. Walay ilhanan inig-abot sa anak sa tao. Bulahan lang kadtong mga nakasaksi. Kung atong tan-awon sa uban nga mga talata dinhi sa Biblia, ang Dios di ay naghimo og daghan kaayong pasubali or kaha lipat-lipat siyang sinultihan mo ni giingon nga patad lang sa may liso. Daghan kaayong puntos dinhi nga atong masabtan. Mugag kinahanglan niini ang kaalam nga may salabutan kay kun ato kining sabton igawali una ang dako kayo nga pagpasabot may tungod sa gingharian. Kay ang gingharian man gyud ang importanteng masabtan sa tao. Sama sa giingon ni Kristo nga mubalik ang anak diha sa tao. Mubalik ang anak sa tao, mubalik ang anak sa tao. Napakaliwanag. Ang anak nga gisgutan dili man to taga kalibutan, taga langit man to. Mao nga sa iyang paghianhi nga nagkatawan tao, pagkamatay sa iyang lawas ning uli sa didto. Unya mubalik sa dinhi. Dili siya dinhi mo pauli kay dili man siya taga dinhi. Nakaanhi lang siya dinhi mao nga sa iyang pagbalik didto, mubalik siya dinhi. Sa iyang pag-anhi dinhi namatay iyang lawas ning pauli siya sa ila. Unya ning saad siya nga mubalik. Unya pagbalik niya kadtong mga teologyan nga mga marunong magbantay mangito sinultihan nga sa mga ilhanan. Pakyas kini siya kay matud pa ni Kristo ang gingharian sa Dios moabot yod og dili pagaubanan sa mga tilimadon og mga ilhanan nga masabtan sa tao or mapaniid sa tao. Dili niyo mapamanidan, dili niyo masabtan nga mauna ni ang ilhanan, mauna ni dili niyo masabtan. Bulahan lamang kadtong mga nakasaksi niini. Mga kadtong mga nakasaksi mao kadtoy magpamatuod. Ang diferensya niini og dako kaayo ang kalainan tungod kay ang pamatuod dili man tuohan. May sama gihapon sa panahon ni Kristo Hesus sa iyang kapanahonan nga wala siya motuo. Wala siya tuohe, wala motuo ang katawhan kaniya. Mao nga si Kristo Hesus miingon, bisan dili ka momutuo kanako, tuohi lamang ninyo kining akong mga buhat. Mo kani ang giingon. Apan ang mga tao dili gyapon mo believe kay gusto gyud sila nga sila unta ang makabuhat ni ana kay mga teologyan gyud sila. Si Kristo daw walang pinag-aralan. So pakya sila kay kadtong buhat ni Kristo ug kadtong iyang lawas mao man kadto ang kagustuhan sa Dios. Dili man kadtong lawas ug mga kaalaman sa mga taong teologyan. Mao gyapon kining panahon na karon. Kung ato kining tan-awon dinhi sa Biblia. Napakaliwanag ang iyang gisulti nga kung adunay duha nga maghigda diha sa usa ka higdaanan ni anang mong kagabihon, usa lamang ang kuhaon. Wala gisulti ni Kristo nga ang kuhaon ang bana, ang kuhaon ng asawa, basta kay usa lang ang kuhaon. But gipasabot niini sa usa ka pamilya usa lamang ang luwason. Walay kalibutan ang pamilya kung ang pagtuo ni anang iyang kapamilya asawa bana sa iyang panimalay kanang pagtuo niya mao baka kana gayud ang pagtuo o dalan sa kaluwasan. Kay kun ilhanan man ang pagbabasihan dili man kini paubanan og ilhanan basta kay ang nakasabot ug nakasaksi ug nakatuo nagsunod gyud siya bisag walay pag-asa para sa uban nilang nadungog og nakita. Napakaliwanag. So kung kining usaman ka magtiayon nga naghigda, nag-usa sa usa ka higdaanan, naaman ni sila sa usa lamang kalungsod. Napakaklaro sa sulting Kristo ug sa uban pagani nga mga propeta nga atong gisalaysay sa mga nahaunang mga programa. Nga sa usa ka lungsod usa lamang ang luwason. Kung ni anang lungsura usa lamang ka magtiayon, ang bana o asawa lamang,
kaha ang nakamatikod pag-abot kay wala may gipauban nga ilhanan. Niyanang lungsura usaray kuhaon. Diba? Napakaliwanag. Kaya ang mag-usa sa higdaanan mao man lamang ang magtiayon. Nandili man sila hotdon. Nganong dili man hotdon sila nga magtiayon man sila. Pinakahingpit ang buot ipasabot ug pinaka-istrikto kaayo ang buot gipasabot sa Dios niini. Napakaliwanag makigsuonan. Ug miingon siya. Miingon siya, adunay duha ka babae nga manag-abay sa paggaling, usa kanila kuhaon ug ang usa pagabiyaan. Nganong biyaan man? Ug nganong mabiyaan man siya nga nag-abay man sila sa paggaling. No? Iniglakaw adtong usa niya nga kaabay sa paggaling, kinibot pasabot ay nag-abay ba kanabang dili ni galingan sa humay nga di makina kaysa una wala pa man gunang mga high technology nga mga galingan. Sa una ang galingan nga makaraan bato lang na siya nya gibutang nga gabayo-gabayo diri sa tumoy sa gunitanan, mura na siya cross nga kahoy nya diha magagunit ang tao nga magagaling. Kung kaya sa usa ka tawo left and right na siya dihang mahawak. Pero kung dili kaya sa usa ka tawo labi na ang mga babae nga kulang og kusog, duha gyud ka babae ang magbunlot diha kay bugat man ang galingang bato nga tuyok-tuyokon. Mao ni giingon ni Kristo nga adunay duha ka babae nga manag-abay diha sa paggaling sa galingan. Usa kanila kuhaon ug ang usa kanila pagabiyaan. Nganong biyaan man nga o nganong mahabiyaan man ang usa nga kun mulakaw katong iyang kaabay makita man to niya unsa may hinungdan niini, unsa may unod o katarungan niini nganong mabiyaan man gyud siya. Dili siya mangutanag asa ka padulong nganong mulakaw man ka nga nagaling pa man ta ug nganong dili man siya mosunod kun unsay kaayuhan adtong paglakaw niya. Ang buti pasabot ani nga tungod sa iyang walay pagtuo ug sa iyang walay pagmatikod kay wala may ilhanan, dili gid siya makakuyog. Kining mga biniyaan nga mga klaseng tao, dili lang ni usa duha tulo, bilyon-bilyon kini. Mao nga ang mahitabo, managkagot ang ilang ngipon sa pagbasol. Nganuman, kining kagahi sa tao nga dili tumutuo, dili magyud siya mutuo kung wala siya nakuha nga ilhanan, kay mangita magyud na siya ilhanan. Og matod pa ni Kristo, alang kaninyong mga maot, walay ilhanan alang kaninyo. Sa tanan mga simbahan, ginabanggit kini, pero sila radiay ang naigo niini. Napakaliwanag kung atong tanahon din sa Biblia. Ang duhang naghigda, ang usa kuhaon, ang usa biyaan. Ang duha nga nagagaling, ang usa kuhaon, ang isa mabiyaan. May posibilidad bang mabiyaan ning duha nga naghigda kay posible maning natulog. Pero kining nagagaling, wa may nagaling nga natulog. Nagmatag yun ni, pero nganong mabiyaan pa man ang usa? Tungod sa kagustuhan sa Dios pagahion tong iyang kasing-kasing, adi gito siya mukuyog, to kasabot, di mo tumuto, supliko man to, suplado mo supak, di gito mukuyog. Katong isa kay nakasabot man, giablihan sa Dios ang kaisipan, makasabot gito siya, mura to'y makuha. Kaya bisag nagmata siya, di gito mukuyog, bisag duhara sila. Ug aduna usab duha ka lalaki, nga anha sa uma, kaha naguna kahani o nagtanom. Ang usa kuhaon ug ang usa mabiyaan. Nganong dili man ni kuhaon ning duha? Nga duha ra man sila. Duha ra ang natulog, duha ra ang nagagaling, duha ra pod ang naa sa uma. Nganong dili man ni kuhaon nga duha ra man ni? Kung ato ning sabton, ang pagkuha sa Dios sa iyang similyahon o ibilin nga luwason, pinaka-selected. Siya ang magpili. Kay kung ang tao ang magpili, ikaw karon na kay asawa, ikaw magpili, dili ka ni udalo na imong asawa, bisan pa imong mga anak, hotdon yun na ni dala. Hotdon ganig dalag mamista nga kaon, makaululaw kay na ditong magganayan mo sa imong pamilya, pista re tuyo, makaingon ang mga tao, grabe sa di pamilya man sa duwa siguro malungag ni sila. Okay ra nang mamista nga magtiayon, dala-dala na. Pero napay giguyod nga 7 ka buok nagsunod-sunod, ulaw kay na kung atong paminahon. So imo gani nandalon nga kaon ra ang imong toyo, unsa nakaha kining kaluwasan. So nganong dili magid ni madala? Dinhi mo gawas ang karunungan. Kung minus kag pangagpas, di gyud ka makauban, ikaw na lang ba ang magdiyos? Kay kung atong tan-awon dinhi sa Biblia,
Dini sa Lucas Kapitulo 17, versikulo 37. No? Niingon si Kristo. Og sila miingon ang katawhan ngadto kang Kristo. Og sila miingon kaniya, asa man Ginoo? Asa man kuno kanang duha nga nag-uma, duha nga nagaling, ug duha nga natulog sa usa ka higdaanan, asa man kuno? Diha may tabo. Siya miingon, diin gani ang patay, at tuwa usab didto magakatapok ang mga agila. Oh. So wag gyud mapakyas sa tubag sa imong pangutana kun ang imong gipangutana Dios diha sa tao sama sa kang Kristo Hesus sa iyang panahon. Unsa may buot ipasabot na yun nga miingon siya nga asa man ang patay at tuwa usab didto magakatapok ang mga agila. Unya nganong nagakatapok mani nga usa ra may gikuha? Kay daghan man apan tinagsatagsara. Buot gipasabot ani kining usa ka magtiayon na ani sa usa ka lungsod ang tanan nagpuyo ang lungsod wala gyud makuha bisag isa, usa ray kuhaon sa usa ka lungsod. Kining mag-uuma sa daghan kayong mga uma, usa ra ka nag-uma katong duha ra ka buki ang nahimutan, unya ibilin tong isa. O katong duhan nga nagagaling, usa ra pud ang kuhaon, ibilin kadtong usa. Nganong ingon ani man mga kaigsuonan? Adunay nagaingon sa ato ni atong unang adlaw nga kalawom ba pastor anang imong sinultihan? Dili man ni lawom. Lawom gyud ni sa taong dili makasabot. Pero kung ang taong makasabot, dili ni siya lawom. No? Kaya nganong masulti man ni nato kung lawom pa? Nya Kristohanon man kamong tinuod, nganong nahimo mong Kristohanon nakasabot man kamo sa sulting Kristo, nganong wala man ninyo matugad? So, dili ni siya lawom sa mga makamao ug makasabot na nagigiyahan sa espiritu sa kamatuoran. Kadtong mga nakasabot ug nakaapas na ini. Kung nag-ingon nga apas-apas lang ta, di kay takaapas ani, wala tayo mahimo. Nganong ingon ani man nga tagduha-duha sila isa rekuhaon. Ang buti pasabot ni ini nga ang Dios magbilin og similyahon. Wala man mag-ingon din nga ang duha nga naghigda sa usa ka higdaanan, ang usa buhion, ang usa patyon. Wala man, kuhaon ra man. Ang duha ka babae nga nag-abay sa galingan, wa man mag-ingon nga ang usa patyon, ang usa buhion, wala sad. Ang usa kuhaon ra man. Gikuha ra man o gipatay. Ang duha nag-umawa pud mo ingon nga ang duha nga naa sa uma, ang usa patyon, ang usa buhion, wala sad. Gikuha ra ang usa. Usa may but pasabot ani. Mao kini ang gikuha ang mga marunong og timgas og utok og kasing-kasing nga mga tao. Mao kini ang but pasabot timgas ba? Kanang timgas gani pareha sa naa kay giani nga humay, naa kay giani nga mais. Unya nakuha nimo ang duha ka puso sa mais, pareha gyud dagko. Pagkuha nimo sa iyang panit kanang iyabang pakpak ba? Pakpak man na sa Cebuanong Bisaya kanang iyang putos sa puso sa mais, pakpak na siya. Pero adto kas Tagalog kanang pakpak, pako na sa Bisaya, pako, pakpak sa Tagalog. So, pagkuha nimo anang iyang putos kanang iyang pakpak, makita na nimo ang iyang unod. So, kung pareha man kadagko kanang imong nasanggi nga duha ka puso nga mais, unya inog pakpak nimo, usa ra man ka puso ang timgas, katong usa dili man timgas, dili hapsay, dili mayong dili mayong ipugas. So, katong isa, ibilin gyud siya. Kadto rang usa ang hipuson, kay ipugas nimo sa sunod ting pugas. So binhion kato siya. Mao kini ang buot nga pasabot ani. Nga nakita sa Dios nga ang naghigda diha sa usa ka higdaanan. Ang usa dili man timgas o kasing-kasing. Ang usa ra may timgas, ang usa ra ang kuhaon. Kung kining naghigda sa usa ka higdaanan, sa tibuok lungsod daghan man kayo magtiayon, daghan kayo higdaanan sa duha ka tawo. Daghay higdaanan sa duha ka tawo. Nan kun ang daghan kayong higdaanan sa duha ka tawo, usa ra ka higdaanan nga adunay usa katimgas nga binhion sa Dios. Usa ray kuhaon diha sa higdaanan. Di ba? Maliwanag. Kung diha usab sa nagagaling, nakita sa Dios ang duha nga nagagaling sa usa na pud ka lungsod. Example, kung ingon ani man ang mahitabo gayod sa kagustuhan sa Dios. Aduna usab nagagaling diha sa galingan nga bato, kay bato man nga galingan ang gipasabot ani. Nakita sa Dios nga usa ra gyud ang hingpit o kasing-kasing nga pwedeng magaling og bato.
Kay karong panahon na, bisan asa ka mulibot sa tibuok kalibutan, basta diha sa mga urban areas, wala na'y magpagaling og bato oy. Maulaw na mo tuyok-tuyok anang galingan og bato kay ingnon man nay binukid. Walay grado, illiterate. Tu ay galingan nga lain ang nagaling, lain ang kuan igo na lang kamudawat sa bugas di makina na. Manong anak makanang bato. Buot gipasabot niini kung magbilin ang Dios og usa ka buok tao nga expert sa pagaling sa bato o kaha makamao mo buhat og galingan sa bato. Nagpasabot kini nga similihon gani nga ang maong similihon padaghanon sa sunod nga kun wala nay mga galingan nga high-tech kay gubaon sa Dios ang kalibutan, tanang makina mahanaw na kay bisan gani ang dagat ug ang mga pulo mga hanaw. Aduna siya gibilin nga similihon nga pila ka tawo didto sa bukid sa Sion aron padaghanon. Inig daghan na niining similihon nga okay lang siya ginaling sa bato iyang kanon inuguhuman sa hukom. Wala na taong magsipagreklamo nga to sa Dios nga di ko mukaw na nang ginaling sa bato Ginoo katug yun ako ang pareha sa una sa wapay hukom nga sinaw katong ginaling sa mga ikono nga galingan sa mais, magalingan sa humay, di ko nang galingan sa bato. Mao kini ang padaghanon sa Dios, kining anad sa pinobre, dili ning anad sa dinato nga adtog Dios galingan sa dinato. Napakaliwanag makiigsuonan. Kadtong walay balibad nga mukaon sa nilungag nga gikan sa galingan sa mais, sa galingan sa bato. Ang buot pasabot ani nga mao kini gusto sa Dios kay inig human manggud sa hukom mga kaigsuonan. Wala nay mga high technologies tibuok kalibutan kay bukid ragud sa Sion ang ibilin unsa may mahitabuan ni. Ang katawhan sa Dios taga bukid ug ang Dios usab kung tan-aw nato dinhi sa Biblia. Wala magpuyo sa siyudad ug dapin sa dagat, tuag yun sa bukid nagpuyo. So ang Dios di aning panahon na inighuman sa hukom, taga-bukid ug ang katawhan niya taga-bukid gihapon. Nan kay ang kinaiya sa bukid wala may galingan pareha sa siyudad. Pagmantinil malag bato nga galingan. Mao ni nga ang Dios kun atong aninawon ni ining puntuha, magbilin siya og tao nga kabalo mo galing sa bato ug mukaon sa ginaling sa bato. Kay ang galingan nga bato maora may pwedeng mag-abay ang duha ka tawo. Napakaliwanag makiigsuonan pero napakadilim naman ito sa mga tao na ang damdamin nila ay hindi damdamin ng Dios. Dinisab sa duha ka tawo nga mag-uma, nganong usaraman ang kuhaon. Tungod kay inighuman gud sa hukom, ang pinuy-anan sa katawhan ni anang panahon na bukid man, alang-alang kuan ka kanang mag-drive ka nga, wa may sakyanan anang panahon na maka sa bukid, na unsa may larawan anang bukid, di ba uma? Magbilin og usa nga kabalo mo uma kay padaghanon ka na para ang tanan puro mag-uuma kay bisan gani ang Dios naman sa bukid nagpuyo. So magbilin gayud ang Dios og similihon. Ang duha nga naghigda sa usa ka higdaanan magtiayon. Unsa may buhaton anang magtiayon kun imo nang sabton. Magbuhat na og tawo para pagdaghan, di ba? Oh. Unya sa diha mo daghan na sila, bukid man ilang pinuy-anan, dili sila ka kaon sa ilang tinanom og bugas kay ang humay kinahanglan man nagalingon unya mabugas, ang mais pod kinahanglan galingon aron mabugas. Unsaon nila pagkamao pagkaon og bugas nga wa may makamao magaling. So magbilin og usa ka tao nga makamao mo galing og makabalo usab mo makasabot sa pagkaon sa ginaling sa bato kanang abayan sa duha ka tao para nga mabuhi gyud sila. Matiunay sila nga ibilin nga binhion o laksi sa Dios nga mabuhi sa binukid nga pagkaon kay ang Dios na mas bukid nagpuyo. Nanusaon nila pagaling niini kung walay inani gikan sa uma. Dili sila kabuhat og tao kun atong sabton dili sila kabuhat og tao. Di sila pwedeng maghigda diya sa higdaanan nga ang usa gikuha para may kamao mo buhat og tao kay kining magtiayon maghigdag katre musugot mog sa dili mga kaigsoonang tigpaminaw. Wa may lain tuyo ana kay kining maghigda sa usa ka higdaanan magtiayon ra man Unya ang usa gikuha, kadtong gikuha nga usa, reserba to sa Dios para binhion. Nan unsaon man niya ang binhion moturok man na unsaon niya pagturok kun dili siya kamao. Nga tawo man ni siya. Kamao ni mabuhat og tawo kaya ginagbilin og isa nga makamao ni ana. Unya kining duha ka nagagaling kay usa ra man ang kuhaon. So dili po ni siya kuhaon ang duha kay mao may gusto sa Dios nga magbilin ra og binhion. Nga makamao ni anang mga buhata.
Mao na usab kini ang mudaghan nga makamao mo galing gikan sa uma sa galingan nga bato ug makamao mo buhat og tawo para pagdaghan sa sunod henerasyon nga may ibilin ang Dios nga buhi nga dili moagi kamatayon ani nga hukom. Mudaghan sila kay naa may gibilin nga kamao mo buhat og tawo na mabuhi sila kay naa may makakaon man pud sila bugas kay naa may gibilin nga kamao mo galing nga pinaagi sa bato ug makasabot sa kanunon nga ginaling sa bato nga bisag hait-hait okay sila nga naman buhi gud sila. Ug ang Dios kauban nila kay ang Dios anang panahon na naman sa bukid nagpuyo sa bukid sa Sion. Unya unsa man puy ilang galingon ug unsa may ilang kanon nga wala may abot sa uma kay wa may makamao mo uma. Mao nga ang Dios niini nagbilin usab og usa ka tawo nga makahibalo mo uma para adunay maharbi sa uma, adunay magaling ug adunay makaon para makabuhat og tawo. Kung ato ning tan-awon makaigsunan tigpaminaw sa mga istrikto pilosopo nga tawo makaingon sila nga mura magdili katuohan. Pero mutuo ka og dili lang tawo ang plataporma sa plano ug mapa nga atong gisundan nga istorya. Lucas kapitulo 17 bersikulo 34 hantod sa 37. Ang buot gipasabot ani kining Lucas 17, 34, 35, 36 magbilin ang Dios og similyahon nga mga expert mo galing usa lang kabuk maghimog tawo para padaghan sa sunod henerasyon, expert usab nga mag-uma. Kay paghukom sa Dios sa kalibutan, ang tanan pulo mga wala man bisan ang langit mahanaw, ang mga pulo mga hanaw bisan ang dagat. Ug ang mahabilin nga yuta niya ng panahon na ang bukid lamang sa Sion. Ug didto gibutang niya ang iyang similyahon nga pila ka buok. 144,000 nga puro gyud kanang may mga expert nga buluhaton sa sunod henerasyon. Mao kanay tigbuhat ug tigpadaghan. Gipili gyud na sa Dios nga gikuha lang nga tagsa-tagsa gikan sa mga expert nga kaliwatan dili daghan ang kuhaon. Tungod kay ang tawo sa kalibutan ningkabat naman karon sa sobra sa 8 bilyones kapin ang tawo sa kalibutan. Ang iyang gireserba nga gihula niya 144,000 lamang nga gikuha sa tanang may mga kahibalo. Bisag mekaniko ka, bisan og pilot ka sa eroplano. Nagbilin ang Dios ni ana kay sa sunod henerasyon naay buhaton nga mas high-tech pa ni ana nga mga technology. Wala lang makabantay og dili makatuo ang atong kaigsunan karon nga panahon. Kay nagbantay man sila sa ilhanan, wala man sila magbantay nga nagtukaw. Diba? Ang uban tulog-tulog lang kay ang gibantayan katumang ilhanan. Pag-abot ana usa pa sila magmata. Unya karon kay nag-ingon man si Kristo nga pag-abot sa gingharian nga mao ang tao nga gisudlan sa Espiritu Santo sa kamaturan, siya ang gitawag og gingharian sa Dios. Dili man paubanan og ilhanan o tilimadon, dili mo ani makabantay. Sumuni nga makalitan mo niini mga trantar og bakuyapan mga matay sa tanang katalagman hangtod mapinas kamo, di mo makatuo nga adunay taong buhi nga mabilin aning kalibutana. Ikaw na lang bang magdios? Nagtuo ba di ang mga tao sa una nga mahimo ning kalibutan? Pagpanagna sa mga karaan nga mga tao sa una nga moingon, moabot ang mga adlaw nga ang mga puthaw manglupad sa kawanangan. Mga hiwi pa ang naong sa tao og baba og ngabil og simod sa pagdili gyud mosunod og motuo. Di gani kalupad ang kahoy ang puthaw pa. Pero karon nga nang lupad ang mga eroplano usam din na plastic. Eroplano gisakyan og tao. Masuko pa ang kaliwatan sa nagsupak sa una nga dili pasakyon kay unsa man kun ilang kwarta bato. Manglutaw sa kadagatan ang mga puthaw, moingon dayon ang uban, dili gani mo lutaw ng kahoy ang puthaw pa. Karon nga nanay mga barko masuko pag di pasakyon ng mga kaliwat sa unang mga tao nga di mo tuo. Ingon ani ang mahitabo. Ingon ani. Mo nga ang buti pasabot ni paigmatay, patalinuhay, pahaitay sa salabutan kun makuha nimo ang logic sa Dios. Maapil ka nining planuha. Mo nga giingon din sa Lucas 17:37 nag-ingon, og sila miingon kaniya, asa man Ginoo, ilang gipangutanag asa dapita og kinsa kaha ang mabilin og asa ni mahitabo. Siya mitubag, diin gani ang patay at tua usab didto magakatapok ang mga agila. Unsa may buta sa buta ni agila? Ang agila usa ka langgam. Ang agila sa tanan mga langgam siya'y pinakatalinted og hait og isip og talas ug hait kaayog tinan-awan bisan layo makita niya. Mao kini siya ang gipananglitan nga kun asa gani ang patay at tuwa usab didto magakatapok ang mga agila. Nganong mailhan man sa agila bisag walay ilhanan kay bright man kay siya pangutok ug pangagpas ug panglantaw. Mao kini ingon ani.
Kung usa ka katawo karon nga minus kag pangutok ug pangagpas maghulat kag ilhanan, unik iyon nga anugon sa imong pagantos. Mga ato kining gipaabot dinis kahanginan nga matud pa nila inig-abot kuno ni ana sa anak sa tao o sa gingharian 2,400 kilometros. Aduna kuno ilhanan. Musad na ang nanagbantay sa ilhanan, pero kung si Kristo ang atong paminaw ang iyang sinultihan, walay ilhanan alang sa mga maot. O, kining maot di yun ninindot, no? So wag ni siya maingon ani gid ang ato ang dagan sa kalibutan. Kung gusto gani ka nga mabilin nga buhi, matud pa din sa Biblia sa 1 Juan kapitulo 4 bersikulo 1, 2 hangtod sa 3 nga tilawi ang daghang nadungog. Dili gani ka mo tilaw, di ka mo observe, di ka magsusi, wala kay mahimo diana kay nagbantay ka mas ilhanan. Apan kay wala mailhanan nga ihatag sa Dios niya ang tinuod gayud nga mao ang gingharian, mapakyas kita niini. Basta kay ang gingharian sa Dios kay ang Dios espiritu, lawas sa tao o kanang tawanan iyang gigamit kung kana pang katapusan naman nga tao iyang puy-an og harian. Mauna na ang magbalay dito sa bukid sa Sion. So mao kini ang may tabo sa atong kapanahonan nga umaabot nga atong giatubang pagkakaron. So mao kini ang atong programa nga atong gipaabot ngadto sa atong kaigsunan ug kanunay kitang mapasalamaton. Apan kay wala naman kitay igong oras sa pagpadayon pa ngadto sa unahan. Kini ang inyong igsoong Jujak D.I.A.G. moingon nga atangin na lang kanunay ang atong programa sa matag karon ug unya. Hantod sa sunod, higayon sa inyong pagpaminaw, maayong adlaw. Panahon sa bansang Pinas, mga bata ang Pinoy, di pansin na papabayaan lang. Sabi ni Lolo C, silang pag-asa ng bayan. Bata ang Pinoy, mapanag ka. Bata ang Pinoy, sa inyo ang pag-asa. Ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy. Dumating na ang panahon, sinabi ni Lolo C, mga Batang Pinoy, pansin ang buong mundo, sikat ka talaga. Batang Pinoy, saan ka, Batang Pinoy? Saan bansa to may Batang Pinoy? Ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy.
Bible Commentary. Programang gituyok pagbugna aron mabati og masayran ang mayong balita sa Dios mahitungod sa mga langit nun ug yutan-ong pagdumalan. Kung gusto ka mong mangutana bahin nining atong gikomentaryohan karong adlaw, tawag lang mo mag-text sa cell number 0927-3397-512, cell number 092087-11132 ug cell number 0919-2167-965. Inyo masulat ipadala sa Bible Commentary Program ug dili kaha sa Apocalypse International Ministry, Missionary Information Center, Proc 5, Barangay Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Bible Commentary Program giatod kaninyo sa Apocalypse International Ministry. Kini nga programa walay gidatigan nga relihiyon o kapunungan. Hangtod sa sunod at ang ikanunay ang atong tulumanon Bible Commentary. Bible Commentary. When an angel's call